Domingo ba ang Sabbath day? Kamura may bakante. Latawan niyo ang kalendar. Asa natunog nga adlaw ang Domingo? Unang adlaw ba o ikapito? Primerong adlaw. Ang ikapitong adlaw? Sabado. Binga naman nga kasagaran ng mga Kristohanon sa Domingo man manimba. Nga dili man dahil na adlaw igpapahulay. Mo hinandaan sa kinaraan. So actually, this is the explanation. Okay. Ang kasagaran Kristohanon nga nung Domingo manimba, tungod kay ang Domingo dili na adlaw igpapahulay. Ang Domingo mo'y unang adlaw sa semana. Nganong Domingo man yun? Duha ka rason. Una, ang si Jesus Christ ng istorya sa Mateo, na yun siya nga, unahan niyo pagpangita ang gingherian sa Diyos. Seek ye first the kingdom and His righteousness. Unsa may adlaw sa semana ang una? Domingo. Si Jesus Christ, diha po siya nabanhaw anang Domingo. And Jesus Christ is the Lord of rest. The Lord of, unsa ganito ng rest? Sabbath. Si Jesus Christ is the Lord of Sabbath. Nabanhaw anang Domingo. Maunang Domingo nato siya gisimba. Nagpahuway pa ta ng Domingo? Adlaw ipapahulay ba na? Dili. Kung ako'y inyong pangutanon, ang akong adlaw nga ipapahulay, Sabado. Mananga ng Sabado, wa ko nagtrabaho, unsa pa ng trabaho diha sa akong trabaho sa gobyerno, nagpahuway ko ana. Ang nakarindot, kay nakapahuway man ko anang Sabado, wala na ko'y stress, wala na ko'y kapoy, pagkaugma unang adlaw, nagsimba ko nga full charge ang akong energy for the Lord. Nakuha niyo na, unang adlaw man na, para man na sa Ginoo ka ha. Wala na ko gikapoy. So, inag-abot ako sa simbahan, dili ko magduka dito. Kaya nga naman, gahapon, Sabado, adlaw ipapahulay, nakapahuway naman ko. Nakatulog na ko. Ni may yung gade ka, sir, ang uban na ng Domingo, Sabado, sir, nanimba na, niadto na sa simbahan. Oh, saan mo pagpahuway ko, niadto ka simbahan, pagabot simbahan, dito kapoy, di po na simbahan. So, kung sa ikapitong adlaw ka mo to sa simbahan, kanang adlaw nga ipapahulay, kapoy kayo na. Kaya nga naman, ikapito biya na. Di ba? Nagtrabaho ka sa day 1 hantod sa day 6, kapoy biya na. Pagka ikapito, mapahuway ka. Na di ba, igo na lang ka magduka-duka dito. Maminaw kas pastor, dugaya po. Maminaw kas pare, dugaya po. Naman iyang wali, oy, katulgo na kayo ko. Unya, anang ikapitong adlaw, unsa man ikapitong adlaw, kasagaran ninyo, di ba, Sabado na. Di ba, daghan kayong labonon? O mo nang malit, o gato sa simbahan, kaya nga naman, nang laba ba? Dapat, mupahuway mo, ana. Pag abot og Domingo, di na tamalit sa simbahan, kaya nga naman, nilabhan na ang tanan, pinalansa pa.